Lakip sab sa labing napiktuhan ining panahon sa pandemya ang mga manghimuay og parol nga nabisi na unta karong panahon na sa ilang negosyo. Hinoon, andam gyapon silang modawat og order kung adunay magpahimo. Ang report ni Nico Sereno. Kaniadto mga iyon-arong panahona, busy na kaayo kining Sitio Santolan, panaghiusa sa Barangay Guadalupe. Naila kining maong lugar kay daghan ang manghimuay ug mga Christmas lanterns o mga parol. Apan karong panahon sa pandemya, mabantayan nga nagmingaw ang dapit. Usa sa nagnegosyo dinhi sinoy Efren Caballes nga mang-hire sub sa mga kasilinganan aron maggama og parol. Sa miaging tuig, moabot sa 7,000 ka piraso sa parol nga ginama sa kawayan ang ilang nahimo. Way namuhat. Oo. Kay tungod sa pangumpra na mo, lisod mo kayo. Nga, wasa mi kagalingon sa kenan. Ano, urong sa mirong tuiga. Wa pa gini are. Ang among mga suki, daghan mi mga suki mo are dere. Nga, wa jud mi ka lihok. May unom ka grupo tanan sa mga parol makers sa dapit. Apan karon mag-agad na lang sila kung may magpa-order o magpagama, una sila mo trabaho. Ang ubang nagnegosyo niini, kanya-kanya na lang og diskarte aron makakwarta. Hinuon giklaro ni Noy Efren, bisan pa niini, malaumon gihapon sila sa pag-abot sa Pasko nga puno sa pangandoy ug paglaom. Pero yun po, ngayon yung Pasko, bisag way mga dekorasyon sa pamarol. Wala lang, kung naay mo are dali mo saag nga magpabuhat na mo. Basta daghan lang, amo og untahon na lang yun. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.